So hi mga Karinderya Explorer, kuyog na ko ron si Mesty ug natadero sa SM kanabang mga paboritong taxi driver na maniud to meron sa mga Karinderya na paboritong taxi driver diri dapit sa Recle. So makita mi ron murag nangita mig sabaw, so tanahan na mo kung nabay maayong sabaw diri. So let's go guys, tara. So Nes, dugan naman kasi kao no, unsa may tip di mo mahatag sa mga tao na para makita sila lami na barato na kanano. So aron makabaw ka asa ang lami, ang imo jud na style is sundon jud mo asa ang flow sa mga taxi driver. Kay sila man maayo jud mo asa mo hanap ng mga lami nga pagkaon. O labi na ko nangita sig kag nay parking. Oh, sure full mo jud ang nay parkingan. Alright, panahon na nato diri. Kay dahig mga driver. Dala gyud. Tanda ako kaya kung alaon ba dahil yung videohan. Hindi mo ako ba? Ano ba? Gitara ni Juan Batagano. Nanay, makapit mo gina ng kuhan. Smiling ba kayo nga may bantay? Muna yung mga paborito ko daan sa Cebu. Papuno sa high blood. Halang-halang ba ito, sir? Apa na siya? Kalingaw diri guys. Ang gigapilian so na yung lugar na namaligya mga paklay, mandunggo, na ibang isda, na baka, na bakagan. So karon mo nang everyday mo ding daghang ki mga on diri kay klase-klase sa gid mo matilawan. So mana ron natadiro ron sa may SM para magbakagan. Oh, kuyog na ko ron si Rocco. Named after the Italian porn star. Uy. Ay, kumusta man ba? Kami sa siya. Ngayon naman, kay nice yun. Pero nakanindot lang kayo, naka sila more bag pang single person serving talagan. Di ba? Ang kusa. Naman. Oo, katuloy yung mga ilimot na kanina. Nagam. So guys, malamig paniod to. Among gasto 120 20. ra sa kabakagan. Duha ka kanon og duha ka soft drinks or duha ka mainom. Nya huwa na hutok tiyan. Not bad. Makabusog diri makabusog. Ako kay rice murag pang ang 1 cup is murag 2 cups na equivalent sa mga normal nga restaurant. Yan di sabaw gyapon and daghag Sili. alright. So hilig kag sili. Malingaw mo diri. Ano lagi sili? And thank you so much for watching Karinderya Explorer. So kung namoy ganahan na Karinderya namo i-explore, ing nami by making a PM or a comment. So kita-kita and Happy New Year guys.